Ang RMN drama, mudalit kaninyo ng laing sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oh, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3. 3! O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor? Ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patit! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayati na! Kinsa mo? Niyami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko sa o mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ang ako mas... Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agi sa bunal. Karon paughol ko ka na pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Wala kita ni Mayro ito eh. Ito rami sa mong payag nga! Yung mong gipangot na sa mga tabang! Oh, bawa na. Ano na inyo rito? Pamusilon tamo og di mo mutugan. Uy! Rito! Sobo, uy. Rito! Tugan! Kinsa ang naniid ka na mo samtang nag-istoryahanay mi ni Master Julo? Rito! Kinsa? Tugan! Wala, Tugan mo. Kung dili mo mutugan, ha? Kung di ka ni mo mutugan karon, pamusilon tamong tanan! Tugan! Rito! Ayaw! Ayaw nyo rito! Pamusilon tamo! Ha? Saman! Ayaw taon! Di mo manugan, pues! Pamatsyon tamo! ayaw, Federico! Dani! Pasagdi ko na! Nga ano man yun, ha? Unsa man yun ang bugat nga rason nga pamusilon man nimo sila. Dad, may naniid lagi sa itong kalihukan din, he. Tunag yun, Daddy. Kundo naman, unsa mo sa imong gibuhat nga dili ka gustong mahibaw-an sa uban. Oh. Ha? Sultihi ko. Unsay imong gibuhat nga dili ka gustong mahibaw-an sa uban. Unsa? Sultihi ko! Naminaw sa mong ipanagsultihan ni Master Jul. O kung sa may topic nga inyong giskutan, delikado ba, ha? Federico? Kuan, kining...
Dili. Dili delikado? Dili, Dad. Pues, kung dili delikado, nganong mahadlo ka man, ha? Gawas lang tingali kung doon na kay sekreto. O delikado nga butang ang inyong gisgutan ni Chulo. Hinungdan nga gusto kang mahibaw ka og kinsa aron sa ingon, imong pahilomon. Oh, Sakto ba ko, Federico? kuan. Dad. Di lang ko gusto nga. Tunay maniid sa akong mga kalihukan, Daddy. Di ko gusto na. Nabaho sa tanan. Wa ko'y gitugutan ni bisan kinsa nga maminaw sa among panagsultihan nga wahay pagtugot gikan kanako, Dad. Okay. Hoy! Shh! Hoy! Kamo! Kinsay naminaw ninyo sa gipanagsultihan ng Federico Gijolo? Wa taon gid. Bisan magpamusilon ka mong Federico? Ayaw lang yun. Wa misa niya. Wa gid sila mahibaw, Federico. Kung wa ninyo sa ato pa, dunay laing tao. Nagkamagbatos ni rito, mo. Basining mong mga batos na ni rito, mo na. Wa karon dili ang ako mga batos. Gawas lang ni Master Jolo. Kano nga ba yun? Pabalikan na kan sila sa ilang kwarter, Federico. Wa sila'y kasayuran anang imong gipasangil kanila. Oh, busit! Basta doon na lang ko'y masakpan ninyo. Ano? Matusak-tusak sa mga bala aning akong armas. Oo. Nakasabot pa mo? Ha? Oh, kaguyaw ba? Amin akong doon na naikipusil, Senyorito Federico. Oh, aduna di naniid sa ilang ipasultian ni Master Julo. Delikado ba ang ilang istoryahan nga iso makaisyo? Mulisod kining tao nga doon ay mangilad nga binuhatan. Dili may mutang konsensya. Pero kinsa man. Marshal! Marshal! Nara ko diyor! Oo, ni Ana ang bahina ni Oro. Pasuylaw ka lang ako. Wala yun ako mahibaw ni Ana. Wala kayo. Siguro ka ba nga wa ka mahibaw? Wala yun taon ni Roy. Nga ko taon nga maminaw man ako. So, kokes Federico, unsa kay topic nga ilang gipanagsultihan ni Jolo? O kung doon na may naniid o ispiya. O angay tingali po nga silutan. Marshal! Silutan ang mga wahtagi katungod nga maminaw. Kay magkabugna ka nagdakong kasamok ni Tiburcio. Sakto ka, Marshal. O niya kanarabang tabi. Kuhaan punan. Hinungdan nga magkagubot. Marshal! Wa mangyoy nitugan, busing amo, agaon. Naglagot ko, Master Jolo. Maayo lang unta. Kurang ni kabati sa atong gipanagsultihan. Dili unta manabi. Kay kun manabi. Ug gilabi na. Ug gisulti sa mga tinugyanan sa balaod. Masikop ka, busing amo, agaon. Ug masakpan ka nga ikaw ang naglugos ug nagpatay ni adtong akong estudyante.
ug anak ni Tutang Pilo. Master Jolo. Maunay akong nabalakan, busing amo agaon. Wa ko mabalakan ni ana. Tungod kay di makahimo ang mga pulis sa pagsikop kanako. O ganong dili nyo rito. Tungod kay sakto na sa laog sila ni Daddy. Dili bayatanan nyo rito, Federico. Master Jolo. Naidaghang tarungan na nila. Nga dili madaog tingal. Master Jolo. Ngano ba ka? Ha? Ngano nyo rito? Murag gusto ka nga mapreso ko. Ha? Uy, dili na maon nyo rito. Klaro kayo. Nga gusto jud ka. Ha? Nga mapreso ko. Wa taon nyo rito, oy. Ngano ko taon? Dili taon na mahitabo nyo rito. Ikaw na balang kahay akong pusilon karon, Master Jolo. Unsa? Ayaw taon nyo rito. Magkalagot ka bagod. Kung patyon ko nimo, kinsa man lang unya imong sangpiton sa panahon nga ikaw magkalisod. Dili ba ako? Ug ang atong grupo, dili ba? Nalimot ka na ba, Nyorito Federico? Oh. Gusto ka nga, wanay grupo nga mulaban ka nimo. Bao ba kinay gusto mo? Master Jolo. Busa, kalma lang, Nyorito. Kung magkinaunsa, kung nabalaka ka nga mupya itong tawhana, nga nakadungog sa atong istorya nga, sukul tagubat nila, eh. Master Jolo. Ngano, hadlok ka. Karon ka na lang mahadlok. Bisag mga uniformado pa. Oh, salamat, Master Jolo. Dili ba, bosing amo agaon? Ugma, mao naman ang imong birthday. Mao ka na, Jolo. Ug kinsa ka ang mahimong rayna sa imong beauty contest atul sa imong birthday. Dili na ko interesado. Kaya nga akong hunahuna, tua atong Maiji. Ngawa ni Padayon. Tungod sa tumboy nga si Atina. Nyorito. Bahala kit si mamahimong reyna. Hatagan kong premyo. Pero, di ko interesado nila. Day, Atina, day! Ngano ni Blackie? Mauna karon ang birthday ni Nyorito Federico. Wamantay labot. Watay labot o mag-birthday siya. Ang ako manggod kay karon ang beauty contest. Wasa ko'y labot. Athena? Matambong ba ta sa beauty contest karon? Dili, Maiji. Aw, ikaw kung gusto ka, tambong dito. Aron magkita mo ni Senyorito Federico. Ibog ra ba kayo nimo? Hugma ato siya. Aron madato na ka. Athena? Unsa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa akong makamot. Tagsuwat og Direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Nacorda-Tayad, audio editor Chiefrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nacorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.